Kasjay Agure ka labit ta. Apay Andres papanamon, madimbagbakin ni bakit mo? Ano ka po? Di ta kayo pa lang tayo panipangit ko. Kanin Andres, madain. Bon, sige, sakto taglaban. Umalpas ati walwalisak. Pata kong bahat. What? Siga na ka manukan. Siya pa yun. Kapi ka manganan. Pak. Kung nada ka na mas kanugsot rin sumalpas ka mga tikas taoy. Sinumit ng baga Andres. Ina po, kay bagbag pa lang. Pweso nga tamit Andres, baka madimoy. Gusto mo ti bagada. Gore ka lang ngardway paano gumatang ko soft drinks. Sige, darasam. Tagay sata Ngala pa lang. Lakam. Hindi mas laki yung mga tumanggang. With kape. Hindi masin ako. Hoy, Bintong! Apay manang. Awon ba ti ko akom dita? Awamot manang, apay ya. Ang ka man nagwalis di likod. Tabigbi ka to man nilakay ko. Baka napamundi ka niya dabakan manang. Siguro, ang kaki nagwalis di likod doon. Sigurd manang. Di pala nagwalis nilakay ko bago malis. Oh, ito na Andres. Nakalibre ka man rin. Talaga mo to, George. Nagsungpot nyo nga talaga mo. Ano? Singpit kitib ko na mamanayin. Awan yung baak. Mahal? Gimas yung George. Kasla dumalan di bitta-bittak nga kadagan Andres. Ana, may malaya baak. Gusto di ko nada ya. Gimas. Win Andres, agpaiso. Naging mas gayam. Baak. Dati mariri nam. Awan mit Andres. Uminom ka pa maminsan ta soft drinks mo Apay ngay. Basta baak, uminom ka na. Oh, an Andres na inom kaon. Awan talaga mariri ng baak. Awan ma Andres. Apay si ka, anati marikrik nam. Agburburok mo ti tiyang kong baak. Apay sak madimay. Nakapusag kay warata buksit mo Andres. Isupay madin sa magpaison yung bagada. Ngisiyak pa lang mamak. Ay, kaasi ka lang Andres. Barado aji si Arme. Gawid ka lang di balay yun. Nagkas ang moton. Ang tagarawd, kaduan na di balay. Apay nga, kaduang ka pa ay. Sige na, kaduan na ko. Tadag pagtripan na di balay. Oh, ata ka manayin. Pagtripan ko naman manayin. Apay, madim kahit nga pagtripan tayo natangsit nga ubeng. Ay, naapo. Hinta na, tatay mo pa yung kumambaga. Basta makasulit tatatakan niya ng baak. O mabalin na, tara di balay suna. Exactly, Andres. Hintan. Sige, ang tagarawd tayo. Ay, rubot na. Urahin na lang di sirok manggan ta, sumiyarak pa'y. Sige, partakam. Nih, nibingkol aja ya. Sakto-sakto. Bag mo ng Andresin. Hoy, bag! Success! Hukis ti sabam, magpunas ka pa'y. Nagsabong kaya. Kuha na, ipatanak tumog kanyam. Andres, makit kita mo aja makit kita. O di ba, pa niya makikita?
Speaking of natangsit nga ubing, aji sunan eh. Ay, woy. Ano ba? Dating gawin. Kit siyempre, Andres. Antan! Okay, let's go! Hoy! Bingkol! Apa nga problema yaw? Andres, lumaban sa, nagimas nga pamugi. Lumabang ka! Lumapas ka kanog, wala sita, labang pa kanog, murang bagat ko! Andres, pahid ang bagan ni bakit mo? Awan ba? Sak balat to. Stipot ka lang. Sige, nalain ka nga talaga, Andres. Ambesi ka, badim kaya labaan. Ni, si gamit ibabaw na, Andres. Madinsa ah. Ah, kasjay ah. Ako rin kalabit ta. Apay, Andres, papanamon. Madimbagbakin ni bakit mo? Ano ka po? Di ta kayo pa lang tayo ba ni bakit ko? Kanin, Andres. Madin. Bon, sige, sakto taglaban. Numalpas ati walwalisak. Kaya't mong tumol lang gayam ko. Numalpas kan to, peka nung aglaba. Agsaan ka, tamangan kami. Anak ko mano mabising kayo. Masin kayat ah. Sige, orahin tak dito, Andres. Ang pa ng bak. Ipang ko ibagakin ni bakit mo nga madi na kita gluto ni Bentaw. Ay, din ba na bak? Awan, Andres, sak bahala. Stipot ka lang dito. Parehas na talaga pinagpanpanunot bak. Siyempre, Andres. Bon, sige, sakto tagluton. Basta badintak lang pulpulong kinimanang. Kasta, kaya't mong tumol lang gayam ko. Partakam dita, tama bising kamay. Apay kasta pinagkitam kanya may. Makaungit sa Andres, dinan sa kayat. Hintay bagakin ni bakit mo. Sige, hintang bak. Bak, Andres! Subli kayo! Awan yung bagak na badik kayat ah. Kasta ah, no natin baga ni bakit ni Andres. Surutim, no madim kahit nga maungtan. Norat to'y kabalay, ni bakot ko ti masuro. Apay ni bakit mo lang, Andres? Dapat pati si ka ah, balay umit dahi ta ah. Ay, wala ya. Gusto yung baga ni bak. Ang tagtuga mong bak. Nagkatugamin na kang kaw, palpatapay lang. Pipi apay, Andres. Sige, intan. Oh, ayun bagami ah. Madim lilipatan, no madim kahit mauntan. Kan? Ayos, Andres. Namati ni Bingkol. Supay ah. Apay, bingkol ka nga bingkol. Bintong ko na ma. Bak, dati tagalabakaon. Mayat ano kasi Andres. Nasapsapat ang makatumar ti vitamins. Uy, bak. Tati paglengam kay. Hadyag manipula. Tangaraw tayo. Kintagarutan ah. Tatay mo pa'y kumain baga. Tapos nga puno mo ti kwartak dito eh. Babayin ti ato kartak ito. Hindi ka na mabalain. Kumutang damon di tindahan na. Sumutiran tata.